Hello mga kabuhak-hak! Ayan, I am with my pamangkin, si Kuya Shan, si Ate Amira, sa mabian nabi, yan, and si Kuya Art, nga ang laki-laki na nila, Diyos ko Lord, ang tagal-tagal na namin nag-unboxing. Tapos yung mga dagko naman, kaya isog diri Kuya B, isog diri Ate. Ayan, so merong pinadala ang ating si Bitoy mula sa Germany, kaya naman sasamahan nila akong mag-unboxing para malaman kung ano ang laman nito. Murag di man sila excited, oy. Excited ka, Ate? Yes, sir. Grabe ka ng chalant. Yeah. Yeah! Ang sakahan ni Be. Ikaw? Nawala ikaw. Nutella chocolate. Oh my God! Bitoy, daghan kayong salamat. So excited na gud ka. Bitoy, ikaw ay Bitoy. Ayan guys, dali. Oh my God, you can pagit ni Germany. Uy, grabe mo pagkaputos mga kapuhakak. Uy, OMG. Good. Wala, grabe yun siya kaayo pagkakuan niya. Correct. Secured na secured ang mga... Wala, uy. Wala, sa kami. Oh my God. Oh my God. Wala, uy, sa kami. Ha? Cellphone? Ay, ang sakani. Ang makatag-ay. Oh my God! Ilang kape lagi. Uy, ano? Kasi nakatag-an. Nutella! Uy, grabe yun. Nagyo nakabutang mo Marlon, Labitag, di yun pwede ko anon sa family. Uy, hala. Oh my God, naapay kaping barako. Oh my God. Oh my God. Naana po'y pangalan, Marlon Labitag. Bitoy, yun na naman nga, ang hilig-hilig ko talaga sa kape. Wala, nonchalant yun siya guys. So, nakita ko ya. Dili ka, ayun, oy, gabrihan naman niya. Oy, Diyos ko Lord. Yan, so, ayan. Oh my God. Oh my God. Chocolate. Hala, unsa ka ni siya. Chocolate. Oy, Diyos ko Lord. Oh, Vans, naman sapatos. Uy, sapatos ba ni? Oh my God. Unsa ka ni siya, my God. Oh my God. Ha? Unsa ka ni siya, mga kuya? Ha? Oh my God. Ha? Sapatos? Oh my God! Sa kanya? Oh my God. Uy, Diyos ko! Uy! Lagi chocolate. Oh my God! Sapatos. Uy! Uy, no! Oh my God! Uy, alo, nindutoy! Oh my God! Guys, tanaw, nakagubot na. Uy, na ay milk ka, na ay... Sa mani, gami! Skagitsen siya. Uy, chocolate! Another chocolate! What is this? Another chocolate! Just chocolate! Oh my God! Uy, naagay sa ako ang pang-ilong. Oh my God! Uy, lunch! Unsa ni Bitoy? Lunch and meat? Oh my God! Uy, di apay chocolate. My God, nani nagkapila. Uy, wag yun ni sabon, Bitoy. Promise, walay sabon. Perfect. Nivea. Ay! Hala ka, kuya. Uy, hala. Si Bitoy yun ba? Kaya ginatagaan ko niya shoes. Oh my God! Oh my God! Oy! Oh my God! Bitoy! First time ko po, nagikaon na nila. First time ko po talagang magkaroon ng sapatos. Bitoy! Diyos ko Lord! Uy, Diyos ko Lord, grabe. Hawili, mag-picture na ta. Pasalamat sa ta. Maraming salamat, Tita Jenny Leigh. Go. Maraming salamat, Tita Jenny. Sana marami pang blessings darating sa'yo. 1, 2, 3, go. Sana marami pang blessings dahil mo dumating sa'yo. Oy, sa mukay namin. Bitoy, thank you. Grabe! Uy, ala ka. Di, naipaigot sa imo kuya. Uy, grabe guys. Grabe, Bitoy. Uy, naulaw ko, Bitoy. Oh my God! Salamat! Ayaw sa iya pang abrihin na. Uy! Hindi pag galing nato na nag-abri pa mo ani na. Kadagutan dayon. Picture sa ta. Thank you. Oh my God, Bitoy, thank you so much. I love you.